nature gina nato nga mga tao nga kon makuha na ganita ma-preoccupied sa atong personal nga pagbati or assessment nato, judgment nato sa atong palibot, malimot din tas Ginoo or malimot dayon ta sa mga butang nga importante sa atong kinabuhi, di ba? Basta na preoccupied na ta ba? Ang uban, ang asawa malimot na siyang bana kay preoccupied kay siya sa pag-atiman sa iyang anak. Muna ang bana moingon na lang Hinoon, may pagwa mga anak mo malagi atiman. Ni kada hikaps bana, ay sabok, bata. Nasay uban, ma-preoccupied sa gayo ang bana sa pagsigig hapyod sa manok, malimot na sad sa asawa. Basta ma-preoccupied na ta sa atong personal emotion o judgment. Amo na si Peter, pagkakita niya ni Jesus nga naglakaw sa tubig, na-attracted kay siya. Siya, Lord, palakta sa ko sa tubig, o ikaw maginaing ang Ginoo. Sige, gali, lakaw. Samtang galakaw siya, damag magmaayo ang mga bawod o ang hangin, na preoccupied siya. Napuno ang iyang hunahuna. Hala, unsa man. Nalimot lang Hinoon siya, nga ang Ginoo di ay. Amo tong niunlod siya. Nga, nagkaunlod na ba nato, inigkamatngo na nato nga naaday tayo ngalimtan, makugang din ta, kulbaan din tagmayo, no? Hala, buanga na. Na siya. Ang kuyaw, ang pari, makalimot bag sutana ba niya, musuhod nga rin. Kaya nalit na lagi. Diya bitaw ko no to'y ay lang kay malagot nga kay bawor ba sa tong pali. Sige ako lang ni ilaw di mamo ko man sa mo kay bawo no. Ay pare bagong na-assign ko no sa parokya ba niya gatao day siya guwig di ay. Ana niya kay nalit man siya mata niya misa di galyo man. Mga pila pa lang siya kaadlaw or semana nga naka-assign di pa kay siya familiar sa mga nag-serve na mga sakristan, mga lay ministers, mga pundok yan na dito sa Kristiya ang mga servants ana. Sus nakalimot man siyang taod sa iyang kadtong unsa na kanang buhok-buhok ba dinhi ba uwig ba ana dali-dali siyang dagan nga to pag-abot na galiningi ay na tan-aw man sila schedule kinsay mo misa pag naog na ron ingon din sila liningi ay ang mga sakristan limin sila ala kisa man ni pari anong ni suod man siya dinhi nga unta kailan niya ingon din sila padre kinsa gay ingani mo sa buang mo diha wa mo kailan ako ingon din siya nga ikaw din na nyor ingon din siya nyor isa ko buang nga din dagan siya nga tagbalik maigking kay awa mo kadji gabi iportigin akong igkinga kay doon ako igisaaran nga nag 40 days sa iyang nobinas kamatayon nga suod kay nako nya ningon ko sige magmisa ko og special nga anad man magmisa og special unya kana ganing akong ipadani ang katong recorded nga misa kay mo ilang i-play ana. Tungod sa akong preoccupation aning pag-arrange aning mga bangko kaniadto mga tiles labi nang giingnan ko og dili na ihumol ang tiles wa na mga daot na so sige ko na ay ta kadako na ra ba ning agiha na mga ulpot na akong preoccupation diha so pagkagabi na mga hapit na mga alas 10 gitiksan ko pader asa na tong imong recorded nga minsan ko hala so mangayo lang kog sorry no si ko aning tao no ni rest in peace si Wayne Capuno. Ako lang sa niapil din sa akong kasing-kasing sorry lang wa dyan ko kabisan yang special so mao na nga preoccupied igking na tabaw niya di na ta kahuna-huna ana punan pagyug kog text nga ang akong igagaw suod na akong lagsik pa sa kaiglawas ning kalit lang sa kamatay to Arosin Francis si kuanin taon ako igagaw tagurha Jubi taburnal man na siya sa una nahimong biloso naman tingnan plido niya karon namatay po og kalit so kaning mga butanga mao ni maka-preoccupied nato hinaut unta nga di ta malimot sa Ginoo nya kini ra bang atong preoccupation gusto natong sulbaron pinaagi sad sa ato sang kaugalingon nga pamaagi aron kunuhay ta maulian nya unsa may atong pamaagi nga tawhanon ang pagpamakak. Maghimo dayon tag mga alibays, maghimo dayon tag mga katarungan
aron dili ta mabasol nga na preoccupied di ay ngatong otok. Hasta ngadtos Ginoo mangayo na sa Lord, sorry jud kay Lord, unsaon man gyud Lord, busy kay ko ana ko karosaryo, saon man gyud Lord nga busy man kay ko, yung Ginoo kay bawo ko ana ay na lang ko diag lipat-lipatan. Mao nay nahitabo sa first reading ang mga propeta nga mini nga propeta, ang fake nga mga propeta naghimo-himog istorya ngadto sa hari nga naguol na kaayong taong hari kay gibihag na sila, naghimo-himog istorya nga ay kabalaka mahal nga hari, duha ka tuig ikan karon mawagtan na ning atong exile, buhian na ta ni Nabucodonosor, mabungkag na ng yugo diha nga kahoy nga gibutang sa imong liog. Kay haron lang gyud ba maulian ba? Di ay tinuod nga propeta, si propeta Jeremias, ingon din siya, kamo nangandoy mong mawa ng kahoy nga yugo, ilisa yugo nga puthaw. Nda. Ikaw, kisa tingan atong propeta ha? Ananias, ikaw, imong suwayan og istorya-istorya nindot ning hari, nya wara ba kasuguas Ginoo karong tuiga mamatay ka muna ay gid mo pamakak kay mamatay gid mo karong tuiga. Kagbakal niya sultis tinuod og na preoccupied ka ina unsaon man gyud na preoccupied jud ko ana wa jud ka ananaon ka nang basol-basolon ka, dawata ang tanan, go through the pain without complaint, mapaubsanon tang mudawat. Muna si San Pedro, paglakaw niya sa tubig, naaman siya commitment nga musunod ni o muduol ni Kristo, taliwa nining gaulbo-ulbo nga mga bawod. Iya ang tatong gisustinian, bahalag malunod basta ang akong tumong ang Ginoo. Ana gyud. Bahala nag mga pangos ko, makainom ko aning tubig, kay di ko may mulangoy, dili parehang Reverend Leo nga may kayo mo butterfly. Saan man yun? Makainom dyan ko aning tubig karon, mapunga-punga yung karon ani. Pwede, adtoon ginanako si Jesus. Kami bitang mga pari usahay, butang mamig assignment nga lisod kaayo. Nga dili gid ba, di gid mi ka-feel nga justice pa ni, nindot pa ni, nya sakitan mig maayo. Ang ubang mga pari nga ma-preoccupied sa ilang emosyon, mo give up biyaan ang parokya. Karon na ay mga pipila ka pari umibiya sa parokya. Luoy taong kayong parokya, no? Bisag unsa na lay gihimong rason. Nasa ubang pari nga assistant, wa sad kauyon sa iyang parish priest kay ambot og sa ilang conflict, wa sa takhibaw, mikalit lang pod og biya sa iyang parish priest. Ang kuyaw ang parish priest mo biya sa iyang assistant. Ang boting atong deacon, wa ba ka ni mo preoccupied? Sige na tingin ko nahuna, di na dyan kong balik di na dyan kong balik. Pero ang nindot gidunta, kanabang kamaokang mo hold on to your commitment. Ayaw kalimot nga ang imong commitment para sa Ginoo. Masakitan man ka, for better or for worse, in sickness and in health, sige, hangtod jud ka mamatay. Kay ang Ginoo mao'y nagkontrol sa tanan. O tanawa, pagsaka nas Ginoo dito sa sakayan, nilinaw ang tanan, nilinaw. O, di ba? So ang ato ra day karon ibutang sa tungon-ahona nga di ta magpadala aning mga COVID-19 kaning kahadlok aning ni ang pandemic, kahadlok aning wa natay kwarta, wa natay trabaho. Ayaw, ang ato girong isentro naay Ginoo. Iya raning linawon ang tanan, iya raning paninduton ang tanan. Ang importante, wa ba ka mo biya sa Ginoo karon panahona. Wa ba ka magsigi na ron kabalaka, sige kakuyaw, nga niunlod na lang hinuon ka, na stress na lang noon ka, tanaw sa Ginoo. Inga nga, og mamatay ko aning COVID, kita ta Lord in person. Di ba? Og di sad ko mamatay, simbahon ti kadinhis kalibutan. Hangtod sad ko mamatay. Nya unsay problema dia? Wa. Nya ka bang wa mo problema? Wa, di patay bong. Sige manindog na. Naghisgot og mga sakit og hugaw nga mga butang ang atong mga pagbasa karon.
Ang sa atong unang pagbasa gahisgot og samad or nuka kabahong pagani ang gibutang nga di na gyud maayo. Mo'y gihisgotan sa unang pagbasa. Ang ilang sakit di na gyud kuno maayo, bisag unsaon pa nilag tambal, bisag asa pa sila mo padong, bisag asa pa sila magpatambal. Wa ka ni mo balik ning tungluhas Ginoo. Maayo pa kaning COVID ron nga ang gikan sa GCQ mo isikyo naman sad. Anya human mahimo na sad tang urag luag na kayo mo kalit na lang sa lockdown sa maayo pa katani o mga matay na gitaghurot. Uy, panubag mo diay. Basig mo na gid ni ang atong katapusan. Nya unsa may gisultis Ginoo? Nganong di naman yun maayo ang ilang mga sakit? Kay ang ila kunong sala, grabe kadaghan, grabe kadagko. Og imbis ilang biyaan ang ilang sala, ila na hinong gipanalipdan, og ila yun noong gihimuan, og mga gitawag na to baglig-on kaayong baruganan ang ilang sala. Nya, wa ka ni mahitabo na to karon. Wa ka na to panalipdi ang sala. Nya gasigi tag pangandoy nga maayo ang atong sakit kaning COVID pero gasigi gyapon tag pakasa. Unsa may dako kay sa mga tao una kana yung Dios kana bang duna na sila ilang kaugalingong mga Ginoo. Karon ra bang panahon na ang atong mga Ginoo una ang kwarta kana gyud. Ikaduha ang atong mga abilidad, mga talents. Kana bang ako'y hawd. Basta champion ko sa kanta, mura na ko Ginoo sa pagkanta. O champion ko sa boxing, ako na'y Ginoo sa boxing. Mga talento, o may kayo kong kaning abilidad, sa dihay mga kalihukan, ako na'y champion diha. Nya di na ko maminaw, ako na'y magbuot. Nya gipakaginoo pud nato karon ang tawhanon nga gahom. Kana bang mga posisyon sa katilingban, political or diri baka sa simbahan. Ang pare maunay Ginoo sa parokya, di na mangutana og unsay buhaton, sunod mo nako og balhino na kong pista, sunod mo. Wa dihay mo supak-supak. Og gubon ko ning simbahan, sunod mo. Kamulay amot, ako lay guba. Ang musupak na kapilya i-dissolve. Ang organisasyon nga musupak i-dissolve. Ano na? Nga, kanirong gawali. Ang sama ni? Nagpakaginoo na? Ang tutok mamuna ko. O nagpakaginoo na ganay ko, puspusi ko, ilansang ko sa cross. Ginoo, maganda pa der. Ilansang tika sa cross. Uy, nangonsulta sa ko ninyo eh. Ako na day gabot ani day, sige man tag meeting. Kamu day uyon-uyon lang muna ko, nya inyo day kong giulo-uluhan. Yan ang guba ko ani, gipaamot day ta mo. Namugos day ko nyo, gatsik day ko yung attendance nga amot mo ani. Oh, yang nangamot ani atong mga igsuon nga wa gid taon makadumdum ani atong parokya. Na maganiga sige amot dinhi nga porting tuyok-tuyok dito ni atong niaging Domingo kay ni simba gid siya dinhi porti gid yang tuyok-tuyok yang balay na radya unahan. Na siya diha nagpuyo ba niya gusto siyang muani usa sa atong mga donors siya na kay naabot siya ngadto San Roque ngadto ni sa Konsolasyon nari abot na siya tulo liluan pag abot niya dinhi sa naram din among balay diha pa din ako naray madarag hapak og bato. Yung sa pagkasuuka sa daling inyong simbahan, oy, nya tanaw na ko dito no, nindot kayo, karon day, di man day nindot. Na di na gito mo donate. Anong sige sa tanaw ng YouTube nga, nindot mo kayo na tanawon diha, bisan gani ako, mugwapo mo ko diya usahay. Pero imo kong tanaw sa personal, oy, mahadlo ka. Mao na, ang ako bang punto, dili ta magpakaginoo. Ya karon, wa ka ta magpakaginoo. Ang mga leaders na to, wa ka magpakaginoo. Nga murag sila na gyud mo isakto, sila na gyud sundon.
Kamo sang mga ginikanan, wa ka mo magpakaginoo diya sa inyong panimalay. Nga murag kamo na lang gisundon. Unsay inyong isulti, mao na gitumanon. Latuson gyud ang anak basta di mutuman. Wa ka magpakaginoo anak. Kamo mga managsilingan, wa ka mo magpakaginoo, na kun kuralon ko ning akong yuta, bahala ka asa mo agi, basta ako ning katungod, ako ni dinhing gahom. Way makabadlong na ko dinig kuralon ko ni, asa mo agi, bahala na mo mga panuwaya mo. Labi na yung nag-away na mo. Wa ka ta magpakaginoo diya. Ug mao na ginatong gibuhat, di na gidi maayo ang atong sakit. Muna diri sa atong ebanghelyo niingon gyud si Kristo, ang musod sa tao dili na mo'y makapahugaw niya, kana gyung mugawas. Kana bang atong ipagawas nga mga daotang pulong, daotang hunahuna, ang gitawag natong virus of sins, mao na siya'y makahugaw. Pero ang musod kanang atong gikaon, kanang mga virus, kanang COVID nga musod nga ayaw hikap sa ilong, ayaw hikap sa mata, ayaw hikap sa dunggan kay musod ko no. Oy, di na makapahugaw para ni Jesus. Dali ra man kay nanyang kwaon god, ug masakita, kausaray mo ayaw na ka, ayaw dayon. Sumagod sa atong nabasa diha sa atong Bible, ang si Jesus, ang mga apostoles, ang mga propeta, kadiyot ra kay nila ayohon ang mga sakit. Pero ang digid nila, lisod kay nilang ayohon, kana yung sala. Tanawa si San Juan nga magbubunyag, nakaayo ba siya sa sala ni Herodes o ni Herodias? Waoy, naputol iyang liog, tungod atong sala nila sa adultery. Tanawa si Kristo, nga hasta patay, iya paganing pabangonon, nakaayo siya sa sakit ni Judas, ang pagkakawatan o ang pagkamabudhion. Si Kristo na lansang sa krus tungod ni Judas. Nakaayo si Jesus sa sakit sa mga pari nitong panahon na, katong mga high priest o mga Pharisees and scribes, napurtig yung taasa sa ilang garbo, nakaayo sa ilang sakit sa garbo. Gilansang nila si Jesus sa cross tungod atong ilang sakit sa garbo. Pero si Jesus, mga sakit, paralyzed, buta, amang, unsa pa to sanla, kausa niya sulti, ayo dayon. Muna kining atong sala, di gid ni maayo pinaagi gahom sa Ginoo. Way gahom sa Ginoo nga makaayo sa atong sala. Ang makaayo ra gid ani atong sala, ang atong pagpaubos og pagdesisyon nga mobiya ta og mosunod ta sa Ginoo. Kana ayo dayon ta diha. Kita ra gyud makaayo aning atong COVID karon. Kining ato rong pandemic, kita ra gyud makaayo. Unsaon man, biyaan ang sala. Muadto na tas Ginoo. Muduol ta niya, muhapa ta niya, mangayo tagpasaylo. Nya human duol sa imong silingan, kanang imo rong gikusmod-kusmuran, kanang imong gidumtan, kanang utang nga wa nimo bayari na. Sala biya na. Pamayad na mo sa inyong utang aron di sa na magyaw-yaw ang inyong giutangan. Ingka padir wa sa taong ko'y kwarta padir sabay akong ibayad. Ay sus, parsyali lang usa. Ug naa kay utang nga 10,000, tagaig 10 pesos kada buwan. At least dibayad ka. Nya unsam na bugal-bugal, dili oy. Naningkamot kang makabayad, hangtod ka mamatay, hurot gyud na nimong bayad. 10,000 divided by 10, pila man na ka tuig nimong bayad? Tubag. 10,000 divided by 10, pila man? Pila ka tuig? Wasan mo kay baon 1,000 ka tuig. Nga ina siya, kung buhi pa kuan ng 1,000, hutdan ko ginagbayad. Nga ayaw na gyud pagdugang, ayaw padugang. Kita sagod, hindi ko magbayad, parinyo man dayon. Ayaw, maputos ka sa utang na. Ang imo bayad lang yun, ayaw na yun parinyo. Ikaw niya, pinarwan ako gikaon, pangayo na, pangayo. Kay ang sugos Ginoo, pangayo, o kamo makadawat. Wala, pangayo. Kanibitang gawali, gasigi ra manig pangayo. Naama sa imuhatag, hadlok sa gabaan. Pangayo. Kisa may akong pangayuan pa dir, ang nagwali. Joke. Pangari sa niya, murong kasabaan tagyan mo. Oo, unahan ni, kaning gasulti, unahan ni pangayo. Aron ako, saan mong ipangtudlo, nga ni aning mga nanimba, ato asikuan. Ingnahang, ako di siya muhatag, maimpirno siya. Ako pabutang agsuwat, pirmahan pa na ako.
No, sige, ana, magpangayuay na ta, maghinatagay na ta. Human ana, wag tang tanan natong utang, papas. Nya, napay makasa, ang nangutang di na mamakak. Kaya wala naman siya utang. Ang giutangan, smiling na sad, kay nabayra naman. Nya, nasulbaran na mga sala. Kanang kabit-kabit, oy, kamo mga asawa, inyong bana nangabit, sulbara na, kuyugi ang inyong bana, kay sugo nas Ginoo mga asawa, sunod gyud mo sa inyong bana, sa tanang panahon. Muna, inigadtos kabit, sunod. Pero di ka mga saba, musunod ra ka, nya magbantay ra ka nila dito, maghuwat ra ka dito sa ubos, ana, mahuman sila dito, iguli, gunit sa kasbukton sa imong bana, sunod gyud ko nimo dong, ana. Tanawa, di ba madugay ana, hastang kabit mo sunod na mugunit sa spikas, ikaw diya sa kaspikas. Nya mingon ka unsa man diha, ligon ra, sa ligon ay gahi kayo ang iyang bukog o ana. Unya magkasinabot na mo, mag-away pa mo. Di na, kinsa may maimpierno ang imong bana o katong kabit, ikaw di ka maimpierno nganuman nahigugma mo kas imong bana og sa iyang kabit. Pero wa ka mag-ingong kabit mo, ang imo nagbuhat rakos akong buhat isip asawa. Ang buhat sa asawa, ang paghigugmas bana, dili ang pagpangaway sa bana. Nya sakto dili. Kana mamiya na ta sa atong sala. Unsa man say sala as pare? Pangutan ang sakristan. Sige, manindog na ta. Maghuna-huna ako aning atong unang pagbasa kung tinuod ning mahitabo sa kalibutan. Purot gid natong tanan natong problema or dako natong problema. Nakahinomdom mo sa unang pagbasa kung sa gisgutan ni Propeta Isaías. Limot mo no. Na mabunahon na. Maingon si Propeta Isaías, ang Ginoo nag-ingos mga tao nga duol mo nga rin ako. Pangaon mo, kamong mga gigutom, di ay daghan nga pagkaon. Kamong giuhaw, pangino mo. Kamong mga way kwarta, pamalit mo. Nanggana, way kwarta, mamalit na noon. Kamo, suway mong dool sa tindahan, wakay kwarta, niya palit. Mahimo na, dili. Ginoo ra gyud makahimo ana. Kamong way kwarta, pamalit mo. Way limit ang pagkaon, way limit ang imnonon. Kaon mo, way bayad ang tanan. Pastilag mao ni mahitabo sa tibuok kalibutan. Wa na ta magkinahanglan og amelioration Wa na ta magkinahanglan ng ayuda. No? Nya karon kumusta man? Nahitabo ba wa? Tubag. Wa. Unsa may problema nganong wa man ni mahitabo? Bakakon dayong Ginoo. Di diay ni tinuod ang iyang gisulti. Namakak day siya nato. Saman, bakakon siya dili. Nahitabo ni wa. Kapataka na lang magtubag. Dili bakakon ang Ginoo, pero ang iyang giingon duol mo nga rin ako. Duol nya kay kitang tanan, di naman ta mo duol Ginoo. Unsa may timailhang muduol ta Ginoo, kana bang maminaw taniya, mamati taniya. No nay muduol. Natanawa ang diha sa tong ebanghelyo nga namiya sila sa ilang mga balay. Namiya ha? 5,000 kapin, dapas mga bata o mga babae. Namiya sila og miduol ni Hesus didto sa disyerto, didto sa awaaw nga lugar. Wa mamauli, siging paminaw sa iyang giwali. Motong naluoy siya pastilan, sige nilag paminaw, wa naman sila gikaon. Ang mga apostolis nga mga daw sad kayo. Lord, palakta ni mga tao, papulian na. Iyong Ginoo ayaw palingkura hinoon. Ana, kitay mo pakaon nila. Nakakaon sila wa? Nakakaon. Nibayad wa? Wala. Nabusog wa? Nabusog. Namakak ang Ginoo wa? Wala. Kinsa may mga bakakon? Ang nanimbang. Apil na ni pare.
Nganong bakakon man ta? Kay magsigi tag pangadsig amahan namo, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Nga sigit ang buot-buot. Sigit ang supak sa iyang kabubuton. Dili mahitabo ang giingon ang kalan-o namo sa matag adlaw kay gauna man to ang matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Pag ingon nato nga ang kalan-o namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw, awa na gihatag nganuman bakakon man ka, nagsupak-supak man ka sa iyang kabubuton. Kumusta man mong mga asawang ni adinhi, wa mo magsupak-supak sa kabubuton sa Ginoo? Wala. Wa mo magsigig pangaway sa inyong bana. Wala. Wa mo magsigyaw-yaw. Wa mo magsigig kasilos diha. Wala. Wa na tingog. Kamong mga bana, nagtuman mo sa kabubuton sa Ginoo na supak-supak. Nahigugma mo sa inyong asawa. Wa mo magsigtanaw sa silingan. Wa mo magsigig tanaw na diyang naa sa Facebook nga mutanaw sa kuusahay. Ang mga banar ba sig tanaw na magsigingon kaniyong taniaw kanigid taw so sig tanaw sa asawa ito luura na gining animal na kanigid taniaw. Muana na gani mo mga bana, mga bakako na mo sa ginyong giingon sa kasakit o sa kalipay, sa kahamugaway o sa kapito, sa sakit o sa maing panglawas, hangtod ang kamatayon, mubulag ka nato. Oy, mga bakakon mong dagko. Unya, inigingon nimo ang kalan-o namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, awa nay mo abot, mao nang ratulo na kay mustanan, sige nang away, bisag na ay kwarta, murag kuwang lang gyapon. Nanay balay, mangita lang gyapon laing balay, adto lang gyapon muhigda sa laing balay. Ana, naipagkaon adto gyud kitibi bar, karon ninon sirado pa man. Sige pagpangandoy kanusam na moabli Diha bita ko nagkuha ko sa kanibang kuan ba, nagkuha ko sa kanibang kani mga donations ba dito ko sa usa sa mga kwarta padala nya dugay man na siya no maghuwat man ta ana di ni sod nga mokuha sad siya babay puting siksiha puti kayo ba nya liab pay imo diri nindot kay tanaw napay patik-patik diri sa luyo ba nya kay duol ba kay na diha galingkod sad ko nya diha sa akong atubangan ako la nindota niya tanahon anako. Di, musulti lang ko sa tinawag, nindot man yun. Di, ang si tanaw nyo, pare, di ka mo mutanaw kung sa nindot. Kamu, no? Mau na. Pag humanan niyang transak ito, maghuwat pa man na. Diri siya nilingkod sa luyo na kong jutay niya. Kaila mo rin sila sa garden siya. Unya, sige pamuron, ngatos niyong kansa. Wapa lagi, mag-open lagi. Oy, ingan siya. Unya, unsa mo rin yun siya? Personal hiring lang usa. Wa mo kaji. Ngayon sa Coast ni sinya sa Coast Guard ba ni tanaw-tanaw Coast Guard ako mangayo ka kong number ani no. Di ba basig maka-hire ta niya as atong salmista din Basig may detong mukanta kay ingon mo siya open na bang inyong bar karon ana bar may lang gisgutan. Basig singer to siya dito nya himo na to diring salmista di ba? Lain kay magtinanawan ako. Di pwede himong salmista dito. Mao na. Kung matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit, kung magtuman gid lang kita sa iyang kabubuton, mutuman lang kita ang kalan-o namo sa matag adlaw, di gina niya ihikaw. Wala ka nang hahanapin pa. Matod pa sa atong kuan, matod pa sa atong tubag sa Salmo, ang kamot sa Ginoo mo'y nagpakaon kanato iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. Wala ka nang hahanapin pa, tanan gyud tagbaw nas Ginoo, tuman lang siyang kabubuton, tuman lang gyud. Ay pagsupak-supak kita sagod moingon imbes moingon ta matuman ang imong pagbuot, ang naa sa atong kasing-kasing matuman ang akong pagbuot, mao may ato. Beka mo dihang mga ginikanan. Unsa may kabubuton sa Ginoo sa inyong anak karon? Paeskwelahon dili. Paeskwelahon. Kisay gaingon. Ako.
Naingon ang Ginoo, eskwelahan yung mga anak karon, karong panahon na. Kamo pamalandong mo diha. Kay karon ra ba ang naagi sunahonas ginikanan paeskwelahon ang mga anak. Unya kay mahal man kaayo ang gastuhanan, mamalit na sa kag computer kay online ra baron ang kuan. Ang mga maestra sad problema po sa ilang online, mamalit na po sila mga computer. Mingon din sila, sus kapait, ngot ko tes ay mo pang eskwela, ay na mo pag maestra. Nya napa mo'y palitonon? Wa na. Unsa may buhaton? Matuman ang imong pagbuot. Ang kabubuton sa Ginoo mo itumana. Porti na tungtuman sa atong kabubuton nga stress na lang hinuon ta. Ilabi na gid ang atong gitawag og formal education. Si Jesus way grado. Sila si San Pedro, mga kauban niya, pulos-pulos way grado. Nganong nahimo man lagi silang mga reformist o mga tighatag og kaayuhan sa tibuok kalibutan. Nga man tatoy grado. Si Saint Catherine of Siena, wa gi grado, unlettered, di gani ka maong musuwat. Nganong nahimo man laging greatest saints and reformist sa atong simbahan. Nganong well-educated man, nahimo pa man ganing doctor of the church. Tungod kay nagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Kanang gitawag natong education, ug wa na dihay Ginoo, patay gid ang edukasyon na. Mao nay nagtudlo kanang atong profession karon nga way Ginooay, mao nay nagtudlo og abortion, mao nay nagtudlo og divorce, mao nay nagtudlo aning artificial contraceptives, mutilation, euthanasia, same-sex marriage. Nga mo'y nakaguba karon sa atong moralidad og nakaguba pa gyud sa atong health. Nganong daghang mga sakit og AIDS, nganong daghang mga sakit og cancer, nganong daghang mga sakit aning mga kidney failures, diabetes, tungod sa gipamaligya niining mga educated, apil na nin nagwali. Haron lang yun makakwarta. Nganong naguba mga atong ecology, naguba ang atong ozone layer, naguba atong mga bungtod, atong dagat, ang atong mineral resources, nganong nangaguba man ni contaminated naman kay atong tubig, din aman ta kainom, ang nakagubaan na ang mga educated, nga gitawag og mga scientists, mga inventors, og mga businessmen, nga way Ginoo. Na sa daghan nga mga scientist, na sa daghan businessman, na sa daghan nga mga educated nga naay Ginoo. Unsa may ilang nahatag sa katilingban, purtis ang nindota. Tanawa ang mga scientists nga mga Catholics, tanawa ang mga educated nga mga santos, pagkanindot sa ilang nahatag sa kalibutan, positive kayong impact. Why nangamatay, why nangaguba, why mga naghilak og nangaadik. Kay naa may Ginoo. So nga akong pasabot, if you desire imong pangandoy nga ma-educated imong anak, siguro agyong gakuyog ang kabubuton sa Ginoo ug ang iyang intellectual development. Wa gani na kanire atong developon, magsige ra kita ingon matuman ang akong pagbuot. Kana din siging pakolor anang buhok, siging kiskis anang kilay, kisay gatudlo ana ang educated o ang non-educated. Kanang siging patato anang lawas nga puros na mga tato diri, ang mga lawas na hurot na tato, kisa may gatudlo ana ang educated or non-educated. Educated for money, for money. Pero gibutangan pa na Ginoo, di gitingali unta usbon ang mga gibuhat sa Ginoo. Matud pa ni San Pablo sa ikaduhang pagbasa, walay makapahimulag nato gikan sa gugma sa Dios. Matud pang Reverend, amen or not amen? Ansa man, amen? Amen. Walay makapahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios, bisan pag ang mga kasakit, kamatay, kagutom, mga bagyo, mga linog, gubat, bisan pag ang mga demonyo kanang mga gahom sa kangitngit, dili makapahimulag nato sa gugma sa Dios. Unsa may timaan nga naata sa gugma sa Dios, wala ka nang hahanapin pa. Naani mo ang tinuod nga katagbawan, kalinaw, kalipay,
kahiusa, way gubot, way away, way sukanay. Mo nay pasabot nga naa ka sa gugma sa Dios. Nahitabo ba niro ninyo? Mahirap. Malinawon ba mo kayo? Wa ba mo'y gubot, wa ba'y away, way linibakay, way kinusmuray? Way nitingog. Sa ato pa, wa mo diha sa gugma sa Dios. Nya baka ko na sa ni si San Pablo. Ang wa hisguti ni San Pablo, unsa may makapahimulag nato sa Dios. Unsa man? Ang ato ragyong kabubuton. Kung kita na'y mubiya sa Ginoo, din agita niya pugnan, malayo kita sa Ginoo. Nya mawa na ang iyang gugma din hinato. Ilisa na sa gugma sa demonyo nato. Kanira bang demonyo kung mo'y mahigugma, gubon kita niya. Gubon ta niya, patyon kita niya. Lain man ang demonyo mo'y mahigugma, iya man tang patyon. Pero ang Ginoo gani mo'y mahigugma, lipayon kita niya, tagaan pa ta niya og kinabuhing way katapusan. Tagaan ta mo sample. Kanang pangabit. Unsa man na? Gugma magyapon na. Unsa man ang gugma ha? Gugmas Ginoo o gugmas demonyo? Demonyo. Kusga. Demonyo. Inaya ay. Kusga. Demonyo, gugmas demonyo o gugmas Ginoo? Tanawa. Di ba maghilak ang asawa? Nga naman, giguba na ang ilang relasyon. Maghilak sad ang mga anak. Maglagot sad ang mga anak. Maglagot sad ang mga naapektuhan. Ang bana sa datong gikabit nimo, og laki man ka, bana ka, nangabit ka atong minyo sad. Ang kabit sa ang bana po dato, ang pamilya po dato, naglagot nimo. Ang imo sang pamilya naglagot sa nimo. Guba na ang mga pagbati, kusmod nag mga naong. Hala, biyai imong kabit, higugmaa imong asawa. Unsa man na? Gugmas Ginoo, gugmas demonyo. Gugma sa Ginoo. Tanawa, malipay imong bana, malipay imong asawa, malipay imong mga anak niya mingon dayon, mausab gyud ang tao, no? Nya ikaw sad nga nakamatngon nga nalipay na sila, unsa sa imong bation? Lipay. Depende. Ug mas lami ang kabit, maguol gyud ka. Pero mas maayo pa nang muantos ka sa imong kaguol nga nakalipay ka sa tanan kaysa imong tumano ng imong kalipay nga nakahatag kag kaguol sa tanan. Manindog na ta mga malipayon. Mga igsuon, kung kamoy pahukmon, unsa may kalainan sa taong makasasala o sa taong buutan. Dako no, dako kay kalainan, pero unsa man kay murag nindot jud kay nga kalainan la o dako ang nang klaro jud kay nga kalainan ba, kay usahay kaning makasasala magpakaron ingnon man sang buutan nya naa say uban mopakita pud sa ilang pagkamakasasala. Pero ang pinakadako gyud nga diferensya nila nga dali kay natong mailhan kun ang buutan maoy mobadlong, di siya masuko, inigbadlong niya sa nakasala. Ang makasasala gani maoy dili kauyon, niya mo badlong siya, gamito niya ang kasuko ug ang pagpatay. No, na siya. So ang makasasala mo badlong kung di siya kauyon, ginamit ang kasuko ug ang pagpatay. Ang way sala kaning buutan nga tao mubadlong kung di siya kauyon, pero andam siyang magpakamatay para sa iyang gibadlong. Hain man moron ani nabilong, naamos makasasala o naamo sa buutan. Buutan. Di mo masuko o mamadlong mo sa inyong mga anak. Di mo masuko. O masuko ganay ka, nabilong ka sa mga buangon, mga yawanon. Niyag nabilong ka sa Diyos nun, sama ni Propeta Jeremias, ni Juan Bautista, ni Jesus mismo, mamadlong sila. Mubadlong yun. Di yun muhunong og badlong. Pero, di yun masuko.
inigbadlong nila. Igo ra silang muingon, nagsulti ra gyud ko sa tinuod. Pero di gyud mohunong og badlong. Mao to si propeta Jeremias, gihulga na sa mga katauhan og sa mga propeta nga hastas hari, diha na ang hari kay patio na siya. Igo nibalik ang gyapon siya sulti. Ako baya pinadala bi ako sa Ginoo. Ang Ginoo bayay nagsulti ninyo og inyo kong patyon. Okay ra gyud. Pero timan-i inosente bi ako ani. Gisulti lang nako ninyo, ang gisultis Ginoo. Di mahadlok patyon ang taong buutan, ang taong Diosnon, ang tao nga nagsunod sa Ginoo. Di gyud mahadlok patyon. Nya kamo karon, sawan? Sugot mong patyon o anda mong mupatay? Asa man mo ani? Musugot lag patyon sa mga buangon o anda mo patay? Diya bita to'y kausano, katubang kusog na kaing patay sa mga pari ba? Inomdo mo ato? Katong tulison ang pari. Daghan na katong gipatay, itong mga adik, bas unang 40 na yung daghanang adik. Ang pari maglakaw dan, hold upon sa mga batanong adik, pusilon og musukol. Ang akong classmate, si ato lang hingan lang bala nagmasuko ni siya. Si Father Mar Balili, 10 days after sa among ordination, nagpadong siya sa Archbishop Palace, gitulis, hapit yun mamatay, tumbagos daan, pagpabutob, diri raagi ang balas, kini ro gituyo baka to, kaniray nasama diyang kamot din hapit sa siya matay. Unsa may sugyot sa kaning mga law enforcers, tagaan na tog lisensya ang mga pari nga magdagpusil. O niya, tagaan pag yun mi og training unsaon pagpusil sa kawatan og sa mga tulisan aron makasukol mi. O tinuod yun, ubay-ubay gyud mga pari na malit og pusil. Mupatay sad mi. Unya unsa man na? Natakdan mi silang pagkayawanon. So, usbon ako ha. Ang tinuod nga Diosnon nga tao or buotan nga tao mubadlong gyud. Mubadlong gyud og di siya kauyon, pero gamito niya ang gugma, ang kaaghop, ang pagkamaluluyon og ang pagkaandam nga magpakamatay. Pero kung ang taong yawanon, ang taong buangon, kung maoy di kauyon, masuko gyud na. So dali ra ninyong mailhan ron dinhis atong pundok, dihas inyong mga balay, kinsay yawanon, kinsay Diosnon. May karing gawali, tanaw ninyo. Sa inyong tanaw ba, aning gawali? Ang sawan, Diyos nun, yawanon. Secret. Pangutan ang mga sakristan. Pangutan ang sakristan. Dong, kana si Father, usap na, Diyos nun, yawanon. Tubag lang ninyo, challenge tamo. Karon ni mas misa ba sekretuhas lang pangutana sa mga Father dong Dios non yawan unsa gitong Dios non ate sa ang Dios non kanang mubadlong nya di masuko nya kana ganing mubadlong nga masuko yawan ona unsa man Father ha dawa abisa kaning gabidyo-bidyo dinhi pangutana oy mo sekreto nagingon yawan on pero hinayon ra na niya gadlok man. So, unsa may itong buhaton para mahimo gitang Diyos nun? Si San Juan Bautista, ang una gid niyang gibuhat, og ni Propeta Jeremias, ang una gyung gibuhat, mibiya gid sila sa ilang pamilya o sa ilang lugar. Mibiya. Si Kristo sad, mibiya. Ang pasabot ba, ang una gid na itong biyaan, kana giday nga atong personal comfort and security. Gusto ka mahimong buutan, gusto ka nga dili jud ka masuko bisag og mamadlong kas makasasala. Do not think of your own personal security and comfort. Kana, biyahe na. Kung di ka gusto nga makapamadlong kana mga kawatan diha uban sa kasuko, ablihi imong balay. Kana imong balay ba ablihi? Aron manood ang tanan kawatan, di na jud ka masuko, mubadlong lang ka dong ay pangawat ha, pangayo lang. Ana. Nyag nagay mo kawat, ingnan lagi tika, ayaw pangawat, bebe nga rin tagaan tika be. Ana, no?
Nya di naman ka masuko kay nga naman giablihan naman nimo imong balay. Nya okay na ninyo. Kung dili gani ka gustong masuko ka sa imong anak nga magsige na lagduwa sa computer, nya di na gyud mo tagad nimo, hala, uban ni siyag duwa didto. Kuyogi ba siyag duwa ba? Biyai ang imong gibuhat, ang imong paglungag, ang imong pagkaning paghugas plato, biyai na siya. Unya human muduwa di ka kuyog sa imong anak. At tanawa di ba ini kahuman ninyog duwa mga 5 ka oras moingon ang imong anak, ma mangaon ta maguto man ingka duwa sa tadong. Isa nga naman sa wa man ko maglungag, nakigduwa man ko nimo. Ana. Unsa may resulta? Patay mos gutom kamong duha. Pero wa ka masuko. Ya, okay na ninyo. Yang sabi buhatos pare para dili masuko sa sakristan. Git, tagay kong suggestions. Manindog na ta. Ang unang pagbasa naghulagway sa nakita ni Propeta Daniel sa kahintang didto sa langit. Gitawag tog revelation, pero diha ra to sa iyang huna-huna. Mura bagi pakita lang sa iyang huna-huna, usahay mura ra to siya damgo nya makita nimo didto ang hulagway sa langit. Ang atong ikaduhang pagbasa, ang sulat ni San Pedro, miingon na gyud siya, kami mga saksi. Wa na ninamo gibase og kanang mura og myth lang ba, parehas gipangsultis mga propeta. Sila gyud mismo nakasaksi, nakakita gid kuno sila sa glory of God didto sa bungtod, og nabati pa gid nila ang tingog sa amahan gikan sa panganod nga niingon, kini ang pinangga kong anak, pamati mo kaniya. Anak. Nakaron sa atong panahon, unsa man nakita pa ni nato ang kining gitawag og himaya sa Dios. Nakakita na mo ani wa pa. Liningi ay mamudiya. Tanawa ha, si Propeta Daniel nagsulti, iya ra sa tong experience, imagination ug ang mga propeta. Ang mga apostoles kay bao sila ani nga dunay panagna nga ang Ginoo langit ingon ani, pero wa sila kasaksi. Gipasaksi na gid sila ni Jesus. Nya pagkasaksi na gid nila, niingon na gid San Pedro, di na ni tumo-tumo ha, di na ni istorya-istorya, kami nagsaksi. Karon sa atong panahon, wa namang mga apostoles, nga matay naman to sila, wa na sa Jesus. Kumusta man? Ni apa nirong himaya sa Dios? Napa? Sure? Yes. Anya, nakakita na mo ani. Or wa na ni, hupas na ni. Ni uban ra sa ni pagsaka ni Kristo sa langit. Oy, ang tinuod mga igsoon, ang gingharian sa Dios, ang himaya sa Dios ni anas kalibutan, tuas langit ni asas kalibutan. Nagbiyahe taron dinhis kalibutan, kuyog na ta sa gingharian sa Dios. Unya ang katumanan ani kinatibukan adto na didto sa langit ini kamatay nato. Munang gusto gani mo makakita Dios kinatibukan sa himaya sa Dios, pagpakubid mo. Aron mo mga matay, labi na mong nilapas na sa edad. Or kamo baka no mga bata, kay mo kuno nay paborito sa COVID kana mga bata o mga nilapas na sa isinta. Kana kita gyud mo ang naghimaya sa Dios. Humas kamatayon, pero ang problema siguro batang tanan nga makasud og langit. Mao na siya problema. Siguro dili. Kusga. Dili. Siguro o dili? Siguro. Kinsa may nakapaniguro na diya? Lagi, taas kamot. Arog, mga matay na tani. Unsaon ba nato pag siguro nga makasud kitag langit ni kamatay nato? Sayon na kayo, kinahanglan maka-experience, makasinati na ta o magsaksi na punta sa gingharian sa langit dinhi sa yuta. Amo na siya. Nya unsaon na to pag sinati, unsaon pagsaksi? Ang mga apostoles ni kuyog ni Hesus. Muna kuyog ta ni Hesus.
Nya unsa na to pagkuyog ni Hesus, gawa naman siya dinhi. Ningon din siya, kung inyong paminaon, matod pa sa Ebanghelyo, kung inyong paminaon og tumanon ang akong mga pulong, magpabilin kamo dinhi kanako ug ako magpabilin diha kaninyo. No, na sa John chapter 15. Ako ang paras, ano sa to? Ako ang punuan sa paras, kamo ang mga sanga. Pabilin mo din hinako. Kung inyong tumanon ang akong mga pulong, magpabilin kamo din hikanako og mamunga mo daghan. Ana, mo na siya. Nya ganahan mong mo sunod ni Hesus. Ganahan mong mutuman sa iyang mga pulong. Ganahan. Labi na ginang moingon siya kung tamparuson imong pikas aping ipatamparos lang pikas. Okay ra na ninyo. Kanang libakon mo din agid mo musukol. Ha? Okay na ninyo? Kanang ningon si Jesus pasudla sa inyong balay ang mga way balay, okay ra na ninyo? Kanang ningon si Jesus ibaligya ang tanan o gihatag ang halin ngadto sa kabos, okay ra na ninyo? Di man gani okay ninyo ingkog kumbang inyong mga koral aron mudako ato ang gianan. Ngayon magani mo igo na sa napadiroy sobra na sa kanang ano gubon. O sa kag ibaligya ang tanan. No. Oy mga bakakon tandag ko. Niyang pare, okay ra sa kani. Nga ihatag ang tanang kolekta ngadto sa mga kabos. Oy moingon sa ko mo safety sa kong gamay dire kay. Ano go sa niya kung barug-barug dopa-dopa dire niya. Sa may mamuatiman ng madre wa ta kasiguro eh. May nang doon na sa tayato yung tiniguman. Oy pulos ta mga sigurista kanang dili gibita ta pareha ni Jesus nga empty gyud empty. Ana. Kamo gani ingnon gani mo nga okay ra nimo imong bana mga bit imo ra pasayloon ka katingali pa ka usang pero yes ang pirmihon pa dinas na maayo eh. Oy dili kapituan kapito. Kining mga akong gihisgutan mga pulong nis Ginoo nga kun atong sundon makasinati tag kalipay transfiguration mga usab atong naong mausab ang atong gibati. Tanawag mo supa ka di ba bugat kay kag bation. Tanawag magdumot kas imong silingan nga siging libak nimo. Labi na ginang gisirad-an ang kanal aron ang tubig ana padung sa inyo di ngadto sa iya. Nya maglagot ka ana, bug-ak kaayo inig tan-aw nimo siyang naong hasta sa iyang giali sa agianas kanal, bug-at kaayo may king ipatay og tao. Pero dawata pasaylo ing na sagdi lang iyan ang gialihan himuan sa kunya diri swimming pool di inig dagan nas tubig sa inyo ikusugsuan alangoy-langoy sa kadto panakop ka ng mga baki diha dilingaw kay ka nya usab na transfiguration nausab ang imong naong nausab sad ang imong tinagdan niya sa una kusbod kay ka karon maingon na ka hay mga ligo ta nasa kutob ang tubig sa tagadugan gyud oy amo gutong balay hurot na gutog lutaw ang tanang mga parador thank you kayo ha sa paghimo na mog swimming pool magtanaw to siya malipayon man sila ako magulanon malangyapon ko diri kusmod malangyapon kog naong bisag wa mo suod ang tubig sila hapit na sa office tubig naglangoy-langoy na noon unsa man na transfiguration di ba nya gusto mo na oy tubag Gusto. Gusto mo malangit na mo siguro na pwede na mo mamatay ugma sige manindog na ta mga langitonon